Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw. Niadtong higayuna gipapahawa ni Hesus ang yawa nga amang, ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pag-anhin ni Kristo sa kalibutan, mga igsuon, ang kalibutan giharian sa yawa. Mga gahig ulo ang mga tao. Mauto nga lisod-lisod gitong iyang pagpakig harong sa kalibutan, kay ang kalibutan gahig ulo. Muna sa tubag nato sa Salmo sa may gibutang dire, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Si Jeremias gisugo sa Ginoo diri sa first reading nga sangyawi sila kay tig-a na kay sila kasing-kasing, pero di sila maminaw kanimo. Lisura sa dana, no? Kanang suguon ka ba nga sangyawi sila nya dili sila maminaw nimo. Moingon ta unsa may kapuslanan? Magsangyaw-sangyaw ta nya di maminaw. Kamo ganahan mo musulti anang taong di maminaw nimo? Ha? Kamo naminaw mo nako? Istoryahe. Niyag mo ingon ko pamalit mog slat, naminaw na ko. Bitaw no. Ilan na itong slat dire. Pila na may naminaw. So ang atong SBF nahalinan na ta as of yesterday niabot na og 9,297 slots. Pakpak. Ang ato sang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy special slot na to
nahalina na sa tag 1,589 slots. Pakpakya po. Pero og maminaw ka, unsa may sunod? Og maminaw, unsay sunod? Mosunod. Og maminaw, ang sunod, mosunod. Pero og naminaw ka, unya mosupak, ang tawag di mo ana, gahig ulo. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud magsupak-supak sa Ginoo ta sa kamot. Nay ni isa usa. So moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Di mo musupak ana? Nawa na. Wa na mo tingog. Ana mga pulong mo na sa Ginoo. Si Kristo pag-abot sa dingon siya, biyai ang imong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, trabaho, lakip na ang imong kaugalingon ug sunod nako. Niingon gutong usa ka tawo, time sa Lord, namatay akong papa ako sa tong ilubong. Nya human mosunod ko nimo, siya pasagdi na mga patay nga mo'y mulubong sa ilang minatay. Ikaw sunod nako, ay napagsigig hunahuna anang namatay. Grabihas Ginoo no, nya ka mo mosunod mo na. Oh, way klaro. Ang makapahimo nato og aksyon aning kinabuhi ba? Ang magtudlo nato unsaon pagbuhat, masummarize na to into 3. Kaning murag mga properties ni sa atong lawas or sa atong pagkatao. Kanang reason, emosyon, o pagtuo or faith. Panghuna-huna, pagbati, o pagtuo. Mao ni ang mo tudlo na to unsaon paglihok. Mo bitang nanimba taron kay naatay pagtuo. Nasa uban mo simba kay gisakitan, Ginoo in taon hupaya ko. Basta nayuban sad nga di mo simba kay naglagot. Emosyon ang mo tudlo nato, reason. Kana diha gilungagan ang atong atubangan kay gibutangan culvert, gibutangan og yelo, unsa may reason. Unsa may rason nga gibutangan yelo. Warning aron di ka mahogs lungag. Na kita mo na musimang ka dire imbis sa una straight ra ka diha, uy naamay ilo tuyok ngano ni tuyok man kadihang di amon tay lakto ang buang ka diha mo amba ka ng lungag. So naatay reason, so kamaotang mo reason, kamaotang mo bati, kamaosatang mo tuo. Kining tulo gamito ni either sa yawa or sa Ginoo. Kitay magbuot kinsay atong paggamiton. Pulos ni magkuntis ang yawa o ang Ginoo. Iyang tudluan unsa iyatang tudluan sa Ginoo unsaon paggamit ang atong reason, emotion o faith. Tudluan sa tas yawa unsaon paghimo paggamit ang emotion, reason o faith. Mao na ang battleground kung magsunod tas Ginoo sa paggamit aning atong pagtuo, kining atong rason o kining atong emosyon, ang sangkuan, ang mahimong produkto, kabalaan sa kinabuhi, holiness, because God is holy. Way sala. Pero kung mogamit tas atong emosyon, reason o faith nga gasunod ta sa diktar sa yawa, ang ending sala. Karon, kumusta man inyong kinabuhi? Balaan o makasalanan? Holy or sinful? Inang ko na ita. Ako sinful. Inyo, ang sama inyo? Sinful sad. Lingi ay mong tupad na. Ang imo ba? Ang sama imo? Sinful o holy? Niya mo ingon ka
sinful pa deroy. Agasunod ka siyawa. Ako gasunod sa ko siyawa. Nya karon kay sultihan naman tas Ginoo isa nagpadala kog mga propeta, karon nagpadala kog pari aron mosulti, gapadala kog lektor aron mobasa sa pulong sa Ginoo. Unsa may sunod natong buhaton? Mao day na ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo si Hesus ginganlan og amigo ni Beelzebul, ang pangulos mga yawa or ni Satanas. Ingon si Jesus, giunsa man ako pagpapahawa ni Satanas kung kauban mi. Di ba? So karon di ay ni-realize man ta nga sinful ta sa ato pagi harian ta siyawa. Ang atong temple of God gipuy-an na nahimo ng temple of Satan. Nya unsa may buhaton matud pa ni Hesus, pasudla ang mas kusgan aron hinginla niya ang dili kayo kusgan. O di atong pasudlo ng Ginoo. Di ba? Unsa may nakapahimo nimong sinful, basin ang imong sigig pangasaba ng imong anak. Unsa may gisulti ni Kristo? Kasabaan o lipayon? Di iniguli ni mo. Di na nako kasabaan, Lord. Wag tang na tong iyawa. Ikaw asawa, tingali sinful ka, kaya sikag yaw-yaw sa imong bana. Nya unsa may pamaagis Ginoo, yaw-yawan ang bana o higugmaon? Hinay kay mga tingugan. Higugmaon. So iniguli ni mo sa inyo, ayaw na pagyaw-yaw ato sa imong bana, higugmaan na. Alagara na nimo, awa na, nawa nang yawa. Pasabot, ang buhat nga padong sa sala or ang buhat nga sala ilisi og balaan nga buhat. Kinsa may atong musukod nato nga kining buhata balaan na ni ang atong pagtuo, faith. Nya unsa man pagkahimo sa pagtuo? Matod pa diri ni Kristo ang og nakapapahawa ko sa yawa pinaagi sa gahom sa Ginoo, ang pasabot naghari na kaninyo ang Ginoo. Pasabot ang kinabuhi, ang buhat ug ang pagtulun-an ni Kristo mao nay maghari, mao nay atong gisunod. Nabten ang utana nako, Father, okay ra ng LGBTQ? Kamo, mao man sa naroy isyu, Santo Papa, na pangutana sa okay ra ng LGBTQ. How do you deal with gay and lesbian and transgender, bisexual? Unsa man ana to pagtubag? Okay o dili? ang tubag na ko ana, moingon ra gyud ko, kanang LGBTQ, kanang female ug male, pwede ra gid nang malangit, pwede sang maimpyerno. No, equal, di ba? Ang LGBTQ, ang male, ang female, pwedeng malangit. Ang LGBTQ, ang female ug male, pwede sang maimpyerno. Depende sa binuhatan. Nga naman di ay, ako nga male magyug ko, siguro magyug kong male ko. Unyag supako na ko ang Ginoo. Pananglitan, ganahan kay kog usa ka babae. Nya sa akong pagkapari, gidili na ng pagpakig-sex og babae or laki. Basta gidili na agi ng purity. Nya moingon ko, nga labang kay ko, lonely man ko, maganahan ako ba? Ma'am, ikaw ba lonely kay mong kinabuhi? Yan ay muhatag ni mong comfort, pleasure. Need ba ya sad na nako kay pare? May magkamuray na need anak kamo mga husbands. Ako ba ya sad pare? Need ba ya sad na nako? Nya di may byuda nga ni sode. Okay ra jud kaayo. Reason, di ba? Reason
emosyon. Unya dayon ako dayong sumpayan, musabot ra gyud si Lord. Hawa na faith na. Musabot ra gyud si Lord. Kamo ra gyud dili kasabot nako, pero si Lord kasabot gyud nako. Di gyud na siya mo judge. Ana, faith na siya. Nya, human nakigrelasyon ako atong bayhana. Ako nang papuyon diri sa kumbinto, mao nay magkupot sa kolekta. Unsa man na, sinful or holy? Kusga. Nganong sinful man? Tungod kay wa na maigo sa standard sa Ginoo nga akong gi-embrace sa akong pagkapari. Pero nga akong pagkalalaki, nagpabilin. Kaso lang, padong na ko sa impyerno. Pero muingon ko, Lord, ibog kay ko aning bayhana. Kinisang bayhana, ibog kay nako. Magsigig ingon nga. Hindi ako mabubuhay pag wala ka sa aking piling. Niya ako, igo lang sa kumukanta. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Lord, sabta in taon ko. Nga maingon din Ginoo, kinsa maroy unang musabot? Ako musabot nimo nga padong nakas impyerno, o ikaw nga musabot nako nga makahimo ra jud ko paghingilin anang yawanon nga hunahuna nga naa nimo. Inigingon ako, bitaw Lord, nothing is impossible with you. Please, tabangi ko, remove this evil emotions, this distorting reason, and this distorting faith. I know you can do this. I-remove din ito sa Ginoo. Although dili gid diha-diha dayon, pero mauna na akong paradigm. Kada nako kakita atong bayhana, Lord, yan na-attract na sad ko. Mubo ra ba kay Lord? Taas ra ba kay kana, Lord? Lord, yung Ginoo, padong kas impyerno. Di ko anak. May pag-ari na lang tamutan aring mga crucifix, aring Bible. Nya Lord, longing man ninako. Ingon sang Ginoo, I will satisfy your longing. Di ba? If God is with you, nothing is lacking. Mo din na. Sundon ng Ginoo, agas ding luha, hilak. Lord, ako lang gining ilit go. Awa na. Igsunod na kong mata, wala, hopay na. And that is my usual experience. In my 18 years of priesthood, murag kaupat na ko nihilak tungod aning akong sexuality. Murag kaupat na ko nakahilak. Haron di lang yun mo buhat what is sinful. Pero mahupay ra. Dangtag mga tulok simana, usay tulok kabuan, wana, mawa na gitong maong huna-huna. Pero mudagan yung mga inana, torturing emotions. Mao sa dang mga LGBTQ, o laki ka, ganahan kay kaglaki. Ay nang Ginoo, Lord, sama ni sinful man gid ni, pero ni amay akong pagbati. Yan na, suod ra ba kay nako? Dungan ra ba may pangihi? Parihara sagod ako, hilig kay kog babae. In love kog babae. Magkuyog mi dito CR, makakita kong mag-ilis. Nya laki ko, unsa kay torturing na, ay di na sayo na. O ikaw lesbian ka, Lord, ibog kay ko aning bayhana, nagat tungan mig pangihi. Ari pa magtarong-tarong sa iyang inner garments diri sa CR na akustupad. Torturing, di ba? Sabto na nato nga struggle na sa mga LGBTQ. Struggle sa na kong pari. Labi nagdaghan kayong magsigig gaus-gaus, padir. Kuyog kudri. Mga, kwansa diba? Struggle na. Pero kay tungod lang nga ay struggle, mo surrender na ta. Hilig man ta og struggle. Struggle sa kapobre, aron maarang-arang. Struggle sa pag-eskwela, nga hapit way baon. Struggle na kus una elementary kay bugo kay kustanan. Anong mo struggle man kita.
nindot nang mo struggle ta to avoid sins than to struggle to commit sins. Una akong giingnan katong nangutana nako. Siya unsa man pagkalangit, Father? Nako og magsulob og binabay ang usa ka gay dili na sala. Pero magpaburot na siya sa iyang dughan para maangayan na siya sa iyang pagkababay aron sexy siya tatanahon, sala na na. Pero ganahan lagi siya magsulob. That is his way of thinking and feeling. Tagay. Siya niya ang influence anas katilingban na doon na sa to sila laing obligasyon ang pagrespeto. Respetuhin nga ang iyang way of feeling and thinking. Ganahan siya magsulob og binabay, ganahan siya magkiay-kiay. Respetuhin. Mo respekta ba? Nya ang babae sad ganahan magpulo, padako-dakos tingog. Nya ganahan siya murag laki siya tan-awon. Respetuhan na nato kay that is his way of feeling and thinking. Kinsa man kang mousab na nakaron og manguyab na nimo ang imong isig ka babae kay maoy iyang way of feeling and thinking. Mao na dapita butangan natog limit. In everything we do, there is always limit. Kay kung ato yung isatisfy ang tanan, adto kita padong sa yawa. So diha na dapita ang limitasyon. Igabot yan na, di na pwede. That is sinful. Mura bag, kanil lagi, na yelo, di ba? Na yelo. Diha ra ka kutob. Gusto ka mo lakaw nga to, diha ra ka kutob. Sa asa naman ko padong? Ditor. Kay nanay warning. Muna, importante kaayo ang gitawag og setting boundaries. Ang stubborn person mo transgress siya sa boundaries. Muna din his ato akong boundary gihatag sa ato dinhing mga staff, hasta kaning mga choir, mga youth, mga sakristan. Avoid anang siging hikap-hikap kanang hamag-hamag, luok-luok, ana kusi-kusi, tuslok-tuslok, skilid, hapak-hapak, snaong, kunuhay. Ayaw na buhata. Butangig yung boundary. Labi na gid between laki o babae. Pwede sad sa laki o laki, babae o babae. Butangig yung limit. Good. Nya diha dapita mabalaan ang LGBTQ o ang female o male. Paragod karon nganong mag-fasting man tag abstinence, limiti ang imong kaon. Butangig boundary kanus ka mo kaon, asa ka mo kaon, unsay imong kanon, to train our flesh to observe the commandment of God. Parihara sa mag-drive ka, naa dihay traffic light, inigpuwa, gilimitan ang imong pagdagan. Hunong usa. Ayaw patuyang. Nang gusto man kumulabang, ayaw sa signal ay. So naay mga signal ang Ginoo. Asa ra kutob ang atong pag-exercise sa atong feeling, sa atong emosyon, sa atong thinking, o sa atong pagtuo. Kay masubraan sa nang atong pagtuo, mahimo na sang fanaticism. Fanatic na ta. Kana bang mga tao nga di gyud mo dawat kunos Ginoo sa ilang kamot. Di gyud mo dawat sa kamot. Mo na dinhi mga lawat magana nya mo aksyon na tag-ana. Ana. Diktahan ang pari ba? Kay sa ilang pagtuo di gyud maayong dawatos kamot, fanaticism na. Kana bang mutan-aw kag imahe ni Santo Niño, kana ra gyung kana gyud nga imahin mao ra gyud nay agianan sa gracias Ginoo. Ang tanang imahe ni Santo Niño wa nay kuan, wa nay gahom, kana ra gyud fanaticism. Butangin naglimit, ayaw patuyang diha. Mao na ang Ginoo ato yung konsultahon. So dili ta magpagahi sa ulo. Ang point of reference, unsa man ning akong gibuhat, sala na ba ni or balaan ba ni?
in God's standard. Unsaon pagkahibaw? Through the Holy Spirit, through the church, o sa mga pinadala sa Ginoo nga magsasangyaw. Nga dili ba biased nga pagsangyaw? Kana bang kamaong mo set og boundaries? Asa ang sinful, asa ang holy nga part sa atong kinabuhi. Follow the holy way, avoid the sinful way. Kaning ato mga karsada dinhi daghan man kayong kanabitang naaga subay sa bukid nya blawon kay tanan. Unsa may ibutang sa mga taga DPWH tanga din kada mga aro kana bang ana ba aro limit balikuan sa ayaw patuyag street likuan na ni. So aron di ta mga hog na ay mga signs ug signals mo na ang atong gitawag og morality, spirituality. Dili lang reason or unsa diha, di lang balaod, kung dili morality, dili lang legality and validity. Kinahanglan gitag morality, spirituality. Mo signal nato sa mga boundaries dinhis kinabuhi. Sige, lingian na imong tupad. Ingnaon sa roy imong gi-observe nga boundary. May nakibaw ka. Naakapay boundary. Sige, manindog ta.